XFM Express Balita. Express Balita. Gipailawom karon sa intervention ilawom sa child protection procedures ang tulo ka mga batan-ong gidaganan ug wa miplite sa ilang gisakyang tricycle sa Tagum City. Sumala sa report sa Tagum City Police Station, ang maong lakang nagtumong aron masiguro ang kaayuhan sa mga nasampit ug patubag ang reklamo sa hustong pamaagi. Kahinumduman nga ang nag-viral sa social media ang tulo ka minor de edad kini human nalambigit sa insidente kundi ilang gi 1 to 3 ang gisakyang tricycle gikan sa barangay La Filipina hangtod Bermudez, Apocon sa niaging adlaw. Hinungdan nga giintrigo sa mga ginikanan ang mga nasampit ngadto sa police station. Miani kini pagsaway sa citizen nga giingong kaluluoy ang tigulang nga driver sanglit mahal ang gasolina. Nagakustodiya karon ang mga nasampit sa Tagum City Police Station alang sa tukmang proseso nga nahiuyon sa balaod samtang giawhag sa kapulisan ang publiko nga likayan ang pagkaylap og dili beripikadong impormasyon og mga post nga posibleng makaapekto sa privacy og dignidad sa tulo ka minor de edad og sa ilang pamilya. Aron mulig-on ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo maintenancer matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatri, XFM News.